Ginagawa mo. Karon ato na to sa tuang kwan. Hideout. Guys, mao ni siya Japan. What? Mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Konnichiwa. What? Siya, meeting is alone. Okay guys, mauna na tayo guys. Mani mo ang masama manager. Okay. Awan na sa mga kaupat. Mani ato ang bandari. Nakusgan. Ini ato mga amo. Kani sila, ay di la totohan ng tulo. Mga basa mo manager ni. Guys, maon siya guys ato ang mga chicks diri. Kana. Oh my God! Nakita na ninyo guys. Mana siya technique na to. Okay guys, ato na ang ikuha na tong camera sa ato ang destination. We're arriving. We're arriving in. Okay guys, here. Going there. Pagkatapos ito guys, ano tayo, lalabang tayo. Lalabang tayo dito. Okay. Okay guys. Guys, it's okay. Mani sa Ebola sa Japan guys, kana guys. 眩しい日差しを背に走り出す Ginagawa mo. Anytime picnic din. Anytime picnic. Oh, hello. Anytime fitness. Mga ni guys atong anytime fitness. Kasi mong layo, na fitness na. Siyempre, naigo na na. Dere. Okay. Here we go guys. Doon sa gining pandri lugar. Chiba raga po ni. Ichikawa. Okay guys, we're in Ichikawa. Ichikawa, Japan. We get some shells in the sea. Okay. Nichiwa. What? Mani atong mga kaigan. Mga kababayan, okay ra mo diha. Ato Okay guys, ato ni bili atong chinilas dari guys. Diri. Na manglakaw ta. Okay. Muni atong mga kinakusgan padulong na. Maywa! Mana? Ha? Oh. Okay na naman ina. Sana rin sa Chiba ina. Oh. We're here in Chiba. Okay ra mo
mo dira mga foreigner? Okay. Okay guys, muni ato ang mga kwan guys, mga kwan to sa amon kini. We get some shells in the scissor. Okay guys, this one. This is Nakuha, nakuha. the bahosang. And this one, my friends. Wow. We get some Kinasto ni Japan. muni kinason sa Japan guys. Kalot rata tirada der guys. Kaya trabaho na to, count man. Muni siya. Kinasto ni count. Pero naay lang ipakaut. Kusog sad mi mo kaut. Okay guys. So, nandos ka. Maywa. Okay, sa pagkakaroon okay ra tong weather. Kaya to mo ni sila guys, ato ni silang tagsa-tagsaon. Mo ni si Susing. Maong Susing iyangan kay namayot nig Susing sa una. Mao na. Bulgaran. Ini makasan niya itong mga kuwanto. Hamon to diri. Among iro. Ayaw mo kabalaka, ako lay video ha. Kamu lay panguha. Okay, ato sila tagsa-tagsaon duulo na to ni Kim. Mao man ni ato ang mga kwan. Kung wala ni sila, wala sa diri karon. Kani, mao ni. Kani, sus, lamig kay guys. Kusog kini mo kuot. Kusog kayo kuot guys. Okay guys. And the last one. Oh. Okay guys. Kini guys, expert sa kinis pagkuot guys. Bisag unsay kuot na ni mo kuot ni. Mo ni rada ya. Okay. So we have some friends. Nasa ilam sa bridge. Nasa nangalot ng mga ni Hunjin. Dere guys, kami guys wala mi kwarta dere. Maning mangalot na lang mi dere para nami i-provide sa mga adlaw-adlaw nga to provide our families. Mga ni guys, itong mga kaigan. Alright. Na guys, nakita man ni yung tusok guys. Mo ni katong gitusok ni MacArthur sa una. Expert na tusok. Pakita rin. Ikaw may kuha, may kuha, may dulit. Huh? Wow! Wow! Wala kita sa Japan itom kayo. Itom kay guys kay bulad mag-init. Namas dagat. Pero giglandong guys, maputi na sila. Okay guys. Money. Mga boundary. Vloggers Japan. Ipakita niyo ko. Ipakita niyo ko dere dol. Nya landol. Ni dol. Ikaw. Pwede rin kung tanay mo diyan. Magkuha ka ng kuha. Oo, to no. Pwede rin. Pwede rin naman.
Kini guys, mao ni amo ang kuan guys. Mao ni kusog kay manguot. Palakuot ni guys. Hi guys, welcome to Alright. Ako i-shoutout ang atong shoutout na ko kung ating ti. Okay ra ko dire. Okay ra sa gadira. tingnan. Hindi na pwede uli ha. Dili lang sa taog mamuli kay kuyog pa ko nila man. Ilaag ako. Kinis siya. Mano itong karin mo. Kung man yung pinakusigan to. Nan. What's up guys? Ara guys. Ano ni guys? Wala din na klaro. Nahanap lang.